matag magtotoo labi na kita mga Katoliko sa dinagko o sa ginagmay nga paagi nakasinati gid ta og milagro. Nakasinati na mog milagro. Kana bang makaingon ka milagro gini? Nakaana mo? Sinati. Man mo'y klaro. Naiusahay gagmay ra, nasa iba dinagko, ana, nga milagro. Kani, gihimo ni sa Ginoo, yaning gipaningkamutan nga masinati nato, aron ta mutuo niya. Ang tumong sa mga milagro sa Ginoo, mao ang paghimo nato nga muliwat niya. Kay kani manggong mutuo ta, muliwat gitas Ginoo. Tanawa ra gud sa unang pagbasa si Esteban usama ni sa mga pito katong kaabag or deacons nga gipili sa mga apostoles, naliwat gyud sa Ginoo. Ano bang di mahadlok silutan, di mahadlok patyon, mubarog gyud siya sa kamatuoran. Kamo, og ingnon mo ron na patyon mo, kung mo padayon mong simba, padayon mong simba. Og naay mo singgit diha, nga panguli mo, og di mo muuli, hotdon mo na mong patay, mo padayon mong simba. Oh, mga naong ninyo, ambot lang, asa ka na pa doon. Pero si Esteban, barugit siya sa kamatuoran. Mausad ang mga apostoles, sila si San Pedro, ni Barogyos kamatuoran, patay na yon, gilansang sa cross si Esteban. Ug ato ning i-fast forward ang atong unang pagbasa, gibato gyud hangtod namatay. Ikaduha pa gyud nga kinaiya ni Kristo nga niliwat ang mga mga apostoles ba og si kuan kaning mga nagsunod sa Ginoo. Unsa may kinaiya nila? Mahigugma sa mga tao nga nagsigi og paningkamot nga sila patyon, nahigugmas kaaway. Kana lain sa nang kuan, kamo higugma mo sa kaaway, tuo man kamo Ginoo, nahigugma na mo sa kaaway. Tanawa mao na di man gani na mo higugma sa inyong bana, igo lang nangabit. Buwagan man gani, di na mong gitagdon. Di na man gani mo higugmas asawa, igo rang nasuod sa pare, gidudahan. Buwagan dayo, kulatahon pang usahay. Mga buangon kita. Di man gay mo higugma ng inyong mga anak, na inyo ginang anak, kusion man gay ninyo, hapakon man gani. Mga buangon kita. Muna, ang kani mga milagro, ingos Kristo ka mo, sige mong pangita nako tungod kay nakasinati mo sa mga milagro, pero wa mo kasabot unsa may tumong niini. Nakinalan mo sabot gyud ta. Ikatulo, nga maliwat na tas Ginoo, ang milagro sa pagpakaon niya sa 5,000 ka tawo, ang iyang gigamit 5 ra ka pan og 2 ka isda. Napakaon ang 5,000 ka mga tao. Unsa may meaning ana para ni Kristo? Maghiusa ta, maghinatagay ta, og ang dako nga problema masulbad. Kagutom, maghiusa ra gud ta. Nya inig kahiusa na nato, maghinatagay ta. Hurot wag tang nang kagutom. Di ba? Ang day mamugdoko, sige mamugana. Wa day mo makikiusa sa inyong silingan. Maubitan nang magsigog ingon kanang mga koral. Basin baya kadang imong koral naghimo na nimo nga wa na ka makighiusa sa imong silingan. Wa na ka mutan-aw sa iyang panginahanglan. Ang imo ra gyung panginahanglan, ya ang imo sang mga grasya nga gihatag sa Ginoo, mao man ay mga milagro, makatrabaho ka, kadako anang milagro nga moabot ka sa trabahoan nya, mauli ka sa inyo. Sige kag hanggap anang hangin nga dili ikay gabuhat, wa gid tay factory sa hangin.
Oxygen noon para sa mga patyo noon. Pero hangin na natural, milagro na na di nagikan o di gyud mahurot. Tubig, di mahurot. Muna milagro. Nya ipaambit na. So ipaambit. Ang imong gugma, ang imong grasya, ang imong bahandi, ayaw kurala. Ayaw kurala. Ipaambit. Kanang imong mga tanom, ipaambit na silingan. Mga kamunggay, biyabas, lubi, sa pawilaing na inyong tanom, saging, mangga, ipaambit na silingan. Magdinaw, mangkaana, nawa na niya magsikag simba din Mao na siya gipang hingusgan ni San Atanasio da ang Ginoo usa ka katilingban, usa ka Dios, tulo ka personas. Tulo na gani ka persona pasabot ana katilingban. Pero ang Dios o sa iyang katilingban, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, nagkahiusa sila, perfect union of nature. Ngano man tungod sa gugma, love. Nya daghan kay nabuhat ang universe, nabuhat tungod kay naghigugmaay ning Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahimo ang universe, nahimo ang kaning ang mga anghel, nahimo ning mga tao nga karon ni simba apil nas Padersiano nahimo tungod ana. Nya kun maghigugmaay sa ta, magsige sa taghigugmaay, mamugna sad ang mga nindot nga mga butang para makaayos katilingban. O tanawan ni rong atong simbahan, lingia ang palibot. Ingon ani Dennis una di ay. Yang anong naingon ani naman kay naghigugmaay ta, sige palit slat. Nya karon mo, sige pa mong palit. O kapalit lang yapon kay ang Ginoo wa man mohunong. Gikan atong pagsugod og himos universo hangtod karon sige gyud hatag kay ang gugma di man na mohunong. Matud pa sa 1 Corinthians chapter 13, ang gugma mula hutay gayod. Dili gyud mohunong. Muna kanang nakigbuwag sa bana o sa asawa, mga buangon mo. Anong mohunong mga higugma? Tungod lang kay mangulata siya? Pagpakulata lang. Tungod ba kay musuyop siya? Pasuyop pa lang na. Mamatay ramang ginamadugay. Matukhang pa na. Nya higugma lang yapon bisag tuan nas prisuhan. Higugma lang yapon. Matud pang Kristo duawa lang yapon. Nya sagda og masakiton wa kay kwarta. Atiman na lang, wa masad maingos Kristo ayuha ang masakiton. Atiman na lang. Kay mamatay ramang gina. Pero may nang mga matay tang naghigugmaay kaysa nagmamatay tang nagdinumtanay, mga daw kay tastadan. Mga na mga asawa magsigdudas bana tungod lang kay nisikit-sikit atong mubo kay short nga silingan, magsige nakagkasuko. Basura ang naas imong hunahuna dili gugma. Di ba? Kay gugma na as imong nahon mingon jud ka ang akong bana ba gi-share niya iyang gugma nako ang naka-share sa namong silingan nga mubo kay short nya unsa man na limpyo imong kasing-kasing di ba si Kristo mao man na tanawa katong gakulatan ni Kristo galansang niya sa cross unsa man iyang gisulti Amahan ko pasayloa sila kay wa ni masayod sa ilang gibuhat tanawa limpyo kay ingon ahona ni Hesus. Nya muliwat mo na. Kana palit mong slat. Karon gani nanatay mga nahalin as of yesterday niabot nag 3,159 ka slots. Patak ka. Kanindot ana. Unsa may mahitabo aning og mahalin ning tanan. Daghan kay mahitabo nga murag milagro. Nya mo na ingos Ginoo makasabot unta mo nining akong pagsigig hatag ninyo ako sa nakasabot sa kung kada nako dupa na agyog ko'y kwartang makuha di sige sa kog hatag apil na ning pagpalit og slat hutton gid nako hatag ngano man kahibaw man kung di jud ko mahutdan munang hutdon ako hatag kay di man ko mahutdan kay naaman ang tuburan the fountain of graces, the fountain of living water, ang Ginoo, ang Holy Trinity. Di ba?
Nindog lang tayo. Murag wa gyud mo ma-convince. Sige na.